Unsang butanga ang dili kayang himuon sa Dios or kayang mabuhat sa Dios para sa tawo ug para sa tanan. Siguro makapangutana ka sa imong hunahuna karon. Naabay butang nga dili mahimo sa Dios? Gitawag siya og Dios kay diha kaniya wala kayo dili mahimo. Pero naa ba gid sa Biblia nga atong mabasa nga naay butang nga dili kayang himuon sa Dios para sa tanan? Siguro sa imong hunahuna nga ang atong Dios dili gid siya mabuhat og sala. Kay Dios siya nga gamhanan, Dios siya nga balaan, ug Dios siya nga walay pagkabalhin. Gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan, tanan gibuhat sa Dios. Gibuhat niya ang pinaka the best para sa atoa. Gani gihimo niya ang kalibutan, gihimo niya ang matang sa tanan. Ug diha kaniya wala gayoy malilong og matago. Pero unsa kang butanga kaha ang dili kayang mahimo sa Dios? Gitawag siya Dios kay walay imposible kaniya, walay malilong kaniya. Duna ba kitay mabasa sa Biblia niini nga naay butang nga dili gayud mahimo sa Dios? Unsa kaha ni? So kung nagunahuna kini ini, dunay Biblia atong patubagon. So mao kini ang giingon sa Hebreos 6:18. Hindi nagbabago at hindi man lang nagsisinungaling ang Diyos tungkol sa dalawang bagay na ito, ang kanyang pangako at sumpa. Kaya tayong nakatagpo ng kanyang kalinga ay panatag ang loob na umaasa sa pangako niya. So naka-record sa Bible na ang dili mahimo sa Dios kining word na pagpamakak. Kung unsa ang iyang promises, God's promises, tumano na sa Dios. Kung unsay naka-record sa Biblia, tumano na sa Dios. Kung miingon siya nga panalanginan ko ikaw, panalanginan ka sa Dios. Kay ang atong Dios dili bakakon. Dili niya mabuhat ang pagpamakak. Dili pareha sa tawo nga mamakak. Dili pareha sa tawo nga puros paasa. Dili pareha sa tawo nga puros saad. Dili pareha sa tawo nga taman lang sa sulti. Lahi ang atong Dios. He is a God that He keep His promises. Kapag sinabi niya, sumala sa iyang mga pulong, matinuod gid kana. So mao nay labing importanteng may balaan sa tanan nga ang dili mahimo sa Dios kining mamakak gayud siya. The promise of God ato gid kanang kuptan ang saad sa Dios. Kung unsay naka-record sa Biblia, kung unsay nato nabasa sa Biblia, mahitabo gid kana kay dili bakakon ng atong Dios. Butang nga dili gayud niya may. So mao lang na, and then God bless us all.